Majong bantag nyo tanan guys. Dito ko sa bayan, hindi ko sa main gate. Nakatid ko sayro sa ninyo bahan uli kay overflow magmotor duga ni andar na may nagatak sa para pagka sa ilaw naglagatak hindi nigdagan sugot magatak inabot ko na risk kung bilahan na mo sa soda kung bilahan na mo ito guys pila abot na dari shop may overflow na pag-usap na mo anda kay dugay malagi mo anda pa sa overflow dyan cake nga kay pag maharos man nag-cake di man mo sangit siya sahay diya makuan ka pun tangtang awalan mo mahilos ba mahilos sa cake di na siya mo start malaki nang ipangutanan na sa kadlaw di ko nung na problema sa kanang ilaw sa cake atong diyang gear wow kung sa problema ni karon ipaadyo naman galitan ako ni lining ganda na idle gear na may laing problema na nani kay bawg problema pa ikat motor guys kaya siya po kay pamayabor buwaton panahal katong gani ko nga Bisaya kasi dyan mo ito yung napangutan ang lisnagi ang sa kanil problema narabas makina maglagarat ano ba para ba ikapaadyo biyahe nasupaw na nangitsatan guys na dugangan ako ng pagidang stress taon na nga bago po malagyan yung motora na mo guys palit mana po sa tao ka mana po namang biyahe sa mga nagluba magdali nga mga galing ko katarag pong biyahe cara buat untuk bahay pau baby escogido manoning makinala ni mapun kay bawo si problema kay bawo si kwas makina mamunguta na pa ko karon sa siya po ang sa problema kaya nag-kaniko guys ibilihin mo na lang yung kicker tapos yung idle lohan na to atag na ko na lang dahil basta ka washer piniskuhan sa ubang Bisaya nga pinganiko ay klaro dito
Buhat sa washer, dalawang washer pa lang. Wala ka sa alok. mekaniko una. Kay naman day nakalimtan nga washer. Duha ka buok. Nasa baba yan. Taas og ubos ko nung nakalimtan og taod. Mo tong nga luwag ag sila ilaw mo toy inungda nga aran nang gahanan og nga daot. Ha? Nang mahingo guys. Kasi rewind STX no. Ano ang pangalaman sunod? Nangabungi siya. Ya kani guys na pangkaon kay naluwag na dai naluwag ang ilawom. Unja mao na kuno daot kay naluwag mo tong naguban nga hingo. Lari miski kipadyo kay rong ma. Yan guys. Mo nig bagong pinalit. Naguba ra no. Sayang nga. Gaso na mali mo na gawas mekaniko. Ang dari mis ang saya nga mekaniko. Na mali ko nung kapit ag katong nakalimtan nagkabit ag duha ka buok washer. Na dyan ang motor guys. Mana? Ya. At housing kaon na kaon na kita na sa kuan mga gear. Nandiyan kay wa may stock ag shop. Di man sibo ag saan kayo? Pakistan? Magkaya promise 40. sa baba. The next day. Paulit pa. Nada may bisita guys. Sabi ni Uling, maulit na nga ba? Di mo mga aeroplane. Tingnan mo Yeah. si Uling nga. Nandiyan na daw siya. Ano, nawa na makakasal. Bakit ba nini? Kasi di mo sa pa. Na guys, bisita na mo. Hindi naman sinang bata kay buwa. Ay, ang kalbo talaga. Kita ni Pau. Ay! Ay, ang baby! Buwa. Ay, sus! Bukas na ni mo. Kasi Pau guys, napadidi mo Pau. Ala. Muna na. Nakikinig pa o. Ala, bibing kayo. Bisita ah. Baby ah. Ay, hindi ko natin yung batang titingnan, no? Jacob eh. Jacob? Tawa siya sa akin. Jacob! Si Precious! Tawa siya sa akin eh. Nak, nakay-bisita nak. Nagahaw. Alam mo yung ginawa ni Laila sa buhok ni Kia? Di ba? Auto. Dahil isang ibutang sa maligo. Ang nabagat buhok mo? Hindi. Sampo? Ako tanagin sa isang dati ko yun, ma. Ano kayo lahat? Eh, iba naman ang ano ngayon. Kapag napapakain na ako. Si nanay dati sa buhol, di ba? Nakapunta ba ako doon? Nakakagaling na. Nakakagaling sa buhol. Tapos nalumaki na, hindi na nakapunta. Maliit, hindi na mula-mula yun. Sumama ka na ano? Kung 2020, sumama ka. Sumama ka! Wala, mga ano pa lang. Ano nga tuminda yun? Diyos ko, pinawisan ng oo. Dapat naka-aircon tong bata na to eh. Miss Ball, ang aircon nandoon sa punuas ng ka. Lolo. Lakas ang hangin doon. Bakit? Na? Eh, wala man nakatingin. Hindi, stolen siya. Hindi ba nakatingin? Hindi. Yan ang muna lang eh. Ulitin mo. Wala kasama ka. Ay, selfie na lang. Selfie. Malabo kasi. Tsagaan mo. Dapat yung kay Papa. Dilim. Lapit-lapit. Ay, bibi. Oh. Maulay na ko na sila. Amerikana, oh. Patingin si Bibi. Precious! Ako ni mo katawa. Tawag muli na. Inula ko dito. Pawis na ah. Ala sa papalitan si Nina kay dali na mo dakog bata. Mao na masuot. Maulay na sila. Muli nami. Bye-bye. Bye. Thank you sa makita to ni Uling. Doon din namin yung vlog niyo pa doon. Yeah, ano yung nakakuha no? Ito ba yun?
Kung lagi makakaharap sa mga kwarta pa oh. Kaya, Lagi. may lugbati oh, sinabaw. Parang masarap sa sabaw isda. Kukuha ka na lugbati dyan. Uli na sila. Uy, di naman ito ka China na ni. China sini. Kaya na sinina. Muda ko na po din na pwede masuot. Na pwede ako sinina. Babay na. Babay ko na. Bye-bye. Uy naman oh. Camping mo. Bye-bye. Ito na rin siya lang uli guys. Si Timitaw, si Manding. Lina. Diya. Pad anak pa nila sa Aluha. Dapo. Daday. Kuan. Sa amin nabilin. Bawkin sa kaning. Sa amin nabilin. Ka. Lante ba niyo? Ka Inday. Nyari siya Antilina guys kay hindi na pa ang pangatimita kay nakalimot ko na siya sa padung dari kaya ito siya Bulacan kay isang gikuha katong mga tinubuan po ni baby ba katong mga sininang gagmay katong na ikat-ikat bitawan na takop kay mga anak pag isang anak Takot, baby dress. lagi Pang newborn dress, dada po yung mga sinina nga di na masuot ni baby. Gamay pang bagong anak na sinina ba yan na pa yung mga medyas kuwas kamot nya mga bangkaw nga pang bagong anak yan na pa yung mga pajama nga gagmay na hindi na masuot ni baby Ano ba na yung pajama? nya Pansis, nga di na masuot ni baby. isa ka sapatos kay na ako na yung mga kunat to sinina sa ilang silingan may hatag tapon siya gusto mo ko na igagaw ni upaw ang anak ni Ate Lina nga ka tinubuhan ko ng upaw may gusto ni siya naglihi siya itong igagaw ng upaw kay idya man diyang gipakuha na rin ladyo hindi mo ko na masugot o di kuhaan nag-aaway na ko na sila anak kay pakuha dyan ko no kay gusto ko no mo gamitan rin ka upaw nga kuhan kabibing tinubuan yung mga rin nabilin guys tulog ka kamote dahapon nila kamote ug saging ang saging mo nahurot isa kasipi nga saging aghan daghang salamat nyo tanan guys ang inita mura magkawanan ginja dari sila na puno dari sa bahay grabing inita chika jo kay piit man di ba nadasa klipan nag kainit daghan ka jo si baby sos kadung singet siya mihing kaduga dyan bisa karan sa baa nakatugod siya bisa karan sa baa ya nakamata na po kala siya tamarong idlip na nakaroon diya nagdidi na pong upaw pijang na po hindi kay kuan hindi may naingon guys nga muli mis buhol paabangan nagbahay hindi pwede paabangan nagbahay guys kay bawal magpaabang o sa Bucor hindi pwede nga pabangan kinanglan dyan nga ikaw rin mo pa dyan sa imong bahay o imong pangan para pa sa una guys sa mga ibuhat among gilakaw ba niya among tapakan o pinulik sa gawas ag lak ang gibulit ag portahan pa ang gibulit ba niya gilansangan para hindi dyan siya makuha no tujuan dyan lungkap ilahan man kayo namin mulugapak yan bintana po lansangan pag-apil para kaya po sa itong paglakaw na katong paguli na masupaw ori hapon pwede pa abangan na rin kaya di pa maniamo di man pwede pa abangan guys kaya di pa maniamo temporary raman midari palakasay ramas banda nga na ibuhan dyan nga magpaabang ma-question niya sa yang una lagi
survey, ma-question man. Ang tangan ang nung Nga karay mga buwak na rin guys, mga himaghat, mga karay tuba-tuba, tuy-tuway, kalabo, munggay, mga buwak, papajas, watermelon. murag anda ko garbo. Daghang atong tanam na rin pero gamay rag lugar. Pasortehan na lamang nig kinsay mabilin. Kinsay mabuhi sa ining uli. Ah namang hapos siguro yung loy mbok wisik-wisik ba. Uwan. Sige nag-uwan, way problema na yung siguan kay mabasa man sila kay magpisik-pisik man. Ayahin naman og na bilin mura ba na alipay ni upaw karon di na niya makuha kay di man saka timan kay na may kailag ni di naman buwak baby naman di na siya sa pero sa una nga di pwede karon pwede na kay na naman siya di naman buwak isang priority baby naman. Okay na baby mo bakit ka jadi ada mga kwan guys karing mga tanam nama dag kapajas guys nabuhi siya itong kapajas yung pinalit agkari mga turok man siya kung may kabalhinan tulo na rin di mo daka kari dia manindaka siya kay siya ramang usa na ning liat isang gamot ning gawas na sa kuan kanang kabo sag di lang man naggamay kung sa kay buhi. Jadi watermelon guys, buhi na. Wa mo bunga. Yan na ni bunga na gagmay. Ya. Tapos na. Diyan po bisa guys. Bali duha na ka bunga siya guys. Dia rag toy-toy. Ya, toy-toy. Hilba. Mo na lang may nabilin. Agkari naghihurot jud sa ilaga ya. Gay naupo na pud. Agtoy-toy guys, mo ning hari guys ha. Yan muwak na siya guys. Kapit na siya ni kahog na ning buwak. Nanot na ni siya daghan. Ang tambol ka kadyo. That is precious siya po guys. Hello. Hi. Hoy. Ano man? Hi. Hi Pans. Hi Pans. Hi. Hindi lang tuba-tuba. Nagko na. May nabuhay na rin po. Bumbilya guys ya. Bumbilya. Bumbilya na sa amo guys. Yung tangad oh tangad. Luy buhay na po ya. Doon na siya kaluy guys. Tegus Dia po siya kapajas dako na po dia. Darag alubati. Ngudlot na po siya. Dia po siya. Darag mulberry ni nanay. Dako na siya guys. Ang lig na punuan di na magapi-hapi. Ang barog na. Kaya kamunggay. Ya ikuhaan guys. Wa pa dyan ang hid. Majuling kay ning balik ug baka dagi sang udlot ning murag ning laos sa budget ilang udlot. Tatay. Ya. Tatay. Hi, fan. Jama dito yung video karon. Tanaw ka anak na. Aw. Jama dito yung video karon guys. Tang salamat yung tanan. Hinaot nga namo permisahan yung kabaskog sa panglawas. Bye nak. Bye-bye. Ya, tatay. Tatay na. Bye-bye. Dengan salamat yung tanan. Bye-bye.